Dungan sa paglusad sa tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice karon sa kapitolyo sa lungsod sa Cordova may gipamaligya usab karong adlawa nga mga premium white rice nga tag 20 pesos usab ang kilo. Apan limitado lang una kini ngadto sa pipila ka mga sektor. Siluan Mirundina sa report. Gidagsa karong adlawa ang Municipal Hall ground sa lungsod sa Cordova, human masayri nga adunay tag 20 pesos matag kilo nga premium white rice nga gibaligya. Apan dili tanang midagsa ang nakapalit. Kaganihang buntag, ang mga registered solo parents ug PWD lang sa lungsod ang gibaligyaan sa tag 20 pesos matag kilo nga premium white rice. Samtang karong hapon, ang gibaligyaan lang usab ang mga miyembro sa 13 ka mga fisher folk organization sa lungsod. Busa ang 75 anyos nga si Jose Mansueto, miuli nga way na bitbit kay wa man nalakip ang mga senior citizens sa gibaligyaan sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas. Wa usab malikayi sa 70 anyos nga si Terry nga maemosyonal dihang gibalibaran siya nga makapalit. Gikalipay unta niya pag-ayo nga makapalit og barato nga bugas humay, ilabi na kay menos ang kita sa iyang duha ka mga anak. Parang ma-minus ang gasto. Hala, nakuan lang. Asa mo to kung anak ko, kay sulupirin man siya, pwede raw ta sulupirin. Samtang malipayon ang 61 anyos nga si Guillerma Encalado, kinsa usa ka registered solo parent sa lungsod, kay lakip siya sa mga nakapalit sa tag 20 pesos nga premium white rice. Nya nakapat magkog tulo ka kilo mais gabi nya gana pa kong buntag nga naa ni tag 20. Nanghom ko 100 sa kong gigagaw mo nangareme. Matod ni Julieta Tampos, OIC sa Municipal Agriculture Office sa lungsod sa Cordova, nga kay usa ka libo kasako sa premium white rice pa lang ang nakuha sa lungsod gikan sa bodega sa Kapitolyo, hinungdan nga gibaligya lang una nila kini ngadto sa mga PWD, solo parents ug fisher folk members. Ug gilimitahan lang usab ngadto sa tag 5 ka kilo matag usa kanila. Gipasigarbo sa taga Municipal Agriculture Office nga ang gibaligya nila karong adlawa commercial rice ang kalidad ug anaa sa tag 42 pesos ang matag kilo niini kung ibaligya sa merkado. Ang worth ani is higher than expected, so ang half ani as gikuha ngadto sa national government, ang half sa province may nagbayad. So mao ni naka-produce gyud ta ani nga 20 pesos per kilo. Apan kay naigo man kini sa election ban, hinungdan nga kutob lang karong adlawa ang pagpamaligya niini. Hinuon gipasalig ni Tampos nga dugang supply usab sa tag 20 pesos nga NFA rice unya ang ibaligya sa lungsod human sa eleksyon ug mamahimo nang makapalit unya ang mas daghang mga Cordobanhon. Nag-order na pud si Mayor of 40,000 sacks sa NFA. Unya naghuwat lang pud mi og kanus ami mo kay kanigod tagaan ra may ani og 1 month nga duration sa pagbayad sa province. So amo sa gyud ning bayaran una na pud mi maka-pull out. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.